Good morning mga ka-wonders. Kamusta? Mayong buntag sa tanan. Na, tanan man. Mamahaw mga ka-wonders kay mo duty pa. Apay tumaron nga mga tambal. So, mga ka-wonders, muna akong pamahaw ron. Kung nakabantay mo, mo na lang ni akong kinaon ron kung ano, kanao. Platito, unsay taw yahong. Tungod sa kamahal sa bugas, hindi na lang. Dapat sa una, inana magkadako. Plato. Nani kadako oh. Nakadako. Karon ni gamay na oh. Nawara ko ng diferensya. Oh, tanawa na. Muna kini akong plato sa una. Sa barato pang bugas. Kining green. Muna akong plato ha. Karon kana na. Oh. Mahal naman kayong bugas mga ka-wonders. Tag 1,300 naman ang 25 kilos. No matter unsang variety. 1,300 gid ang minimum niya mga well milled rice na depende pa sa brand katong mga branded kay katong mga gikag kuan gawas nasod perting mahala kaon pa kag inani kadaghan inani kadako imong plato na so undangon ko na ni nga bisyo nga inani kadako green others kaninang yelo inani kadaghan ano na lang kita no tayo mahimo ani lalong tumagal mas lalong mahal so tayo mahimo ato ani ampo ra gid mga ka-wonders ampo ra gid ta atong kinabuhi nara kamot sa Ginoo no unsa man ang mga kasikas sa palibot ayan po na to so salamat kay ning mga blessing so mga unta mga ka-wonders so again ha sa una mo ni akong plato karon mo ni kaning hilo na ato na lang bakapan sa saging mga ka-wonders kana nya palya rin inon-on no so ana na lang mga ka-wonders so mayong morning sa tanan so welcome back atong YouTube channel. So ayaw kalimot mga ka-wonders ha sa pagtuplok sa subscribe. Salamat.